nga ma-interview mga higala o malamdagan ang mga katawhan bahin ning maong 4.5 billion budget. At the same time, mga higala, maisigutan sab nato ang laraw sa ato ang gobyerno sa lalawigan Subohol kining mangutang og 1 billion pesos mga higala. 1 billion pesos mao ni ang gilaraw nga utangon sa ato ang gobyerno sa lalawigan Subohol. Asa kani padong og unsaon kani pagbayad? O unsay mga importante kaayo nga mga kagastuan aning utangon nato nga 1 billion mga higala. Si board member Victor Balite, duna nato initial natong communication mga higala nga ato ma-interview karong nga buntaga aron na ang mga bulanon malamdagan kabahin ini nga maong katikaran mga higala. Hiniusang giaprubahan sa sakop sa sangguni ang panalawigan kagahapon adlaw Martes, no? Kamo may ilang sesyon. Unanimous decision kuno boxing pa ninong Fred, unanimous decision ha. Unanimous decision. Dili ni split decision, ha. Silang tanan. Pero di pa ta karon mga oras sa tapes, no? Mm. Kay usa sa atong nagatanaw nato, nagasunod-sunod nato karon, mao si Congressman Edgar Chato. Oy, Congressman, good morning po. Merry Christmas, ha. Merry Christmas gift, Congressman. Si Mampuring, ha. Mampuring si Mayor. Mayor po Porias sa Veloso Chato. So, kanunay tili na silang li-li good ani nung Fred bitaw, no? Kaya nasuhid na to dire, daghan man kaayo pero usa sa atong mga nakitaan si Edgar Chato, Congressman okay. Edgar Chato. Sige nangukoy sa mga trending news, ha. Yes. Mayo ta kay bisang naa siya sa Bohol, DYRD ang DYRD. IATF, ha. IATF na siya nung. IATF kanon. Inyong alagad ta forever. Yeah. Nana sa pikas linya. Nana mga kaigsunan si board member Victor Balite, board member Maing Buntag, Tibs Bulieser o Fred Araneta sa DYRD, inyong alagad board member. Hello. Ito ng Fred. May Buntag, Bukal. May Buntag, o DRT karon. Tibs. Yes, board member, no? Mag-isigot sa 1 billion loan na board member, pero pwede ba sa dili pa ng 1 billion nga loan na board member, no? Na-approve ninyo kagahapon ang 4.5 billion na budget board member, no? Una na itong pangunta na kaning 4.5 billion na unsa mga sources ani board member nga income? Asa man yung gagikan? Ang pagkatinood ni nung chat o nung Fred. Si Tibs ni, Tibs ni board member, Tibs. Ah, si Tibs, ah, Sir Tibs. Yes. Ang to pa ning naging Martes ni na approve. Ah, okay. Okay, sige, okay. O niya, di paabot na lang namuhan eh, kaya maumam po explanation ni Vice Governor Lampagos na pag, ang pagpangayo na lang o pagtugot ni Governor with regards to the signing of MOA. MOA? Oh, napamanay mo ah kato kay pagtugot man lang to niya na mulon. Kani nanapoy ikaduha nga pag-sign og MOA, memorandum of agreement between the Bohol Provincial Government o kung asa nga lending institution na siya mo ang province mo by law. Okay, kaning 1 billion nga utangon apil ni siya sa sources of income sa 4.5 billion budget for 2021. Dili. Unsa to? Kaning 1 billion nga loan wala nay labot sa 4.5 nga billion nga budget for 2021 sa sources. Sa akong pagsabot na o sa akong pagsabot wala nay labot kay maumanggaling nga bang loan ta. Mhm. Unya ang sumpi ni budget officer Ritutal yari kanamo na ang Bohol province dunay murag gitawag nato na og credit line man siguro na or credibility worth 3 billion. Okay, sige. Na aking credit line. Pero, ang ato lang ani, kung doon na mo i-budget nga na-approve nga 4.5 billion, unya, mangutang pa mo og 1 billion, sa ato pa, kaning quarter for 2021, moabot ni og 5.5 billion, kung natong tanawon. Oh, hopefully. Ma-approve ang maong loan sa lending institution. Asa man yung lending institution ang inyong gilantaw nga adto mo mangutang? Sa akong nadungog, it's either ang land bank o ang DBP. Ah, okay. Government banks, no? Oo. Sa atong pagsunod-sunod bahin aning kalihukan sa provincial government board member, no? Mag-isigot ka o panudanan sa ato ang sangun ato ang gobyerno sa Bohol. So far, kining 1 billion loan nga gikabani o karon mao ni ang kinadak-an nga loan sukad-sukad sa history of governance din sa ato ang lalawigan sa Bohol. So, niuyon mo ani
board member ng 1 billion loan sa Kapitulyo. Ikaw mismo po, board member, okay ka ne? Tinood ang imong giingon, Sir Tebs, nga for the first time in the history of the province of Bohol, na inguna na kadakta ang loan. Tinood na siya. O nga, sa ako ang standan eh, gi-approve man to na mo, affirmative man niya to tanan, mabitaw ang itawag o unanimously, ang pagtugot sa gobernador sa akong gispen ka ganina to enter into a loan, agree a loan. Pero ang ikaduhaan eh, is ang kadto ng pag kanang musanghid na pudsiya sa sangguniang panlalawigan to enter into a MOA with the lending institution na. Okay, that is orang, the... anang dapitan ako siguro tunan ginanako pag-ayo kay dili pod lalim nga ingunana kadako. Basically, kasagaran siguro ng mga kauban sa sangguniang panlalawigan, naguna-huna po na sila nga pudbida pa itang dakuan eh. Unya, o dili na to ni, di na to ni Agig Pamulitika, so we have to grant this. Pero kung daghan mga katauhan na to ani nga di gyud musugot, nga no mampod nga ipugos mampod na to. Okay. Ay, nanin na siya board member, no? Katong gisigutan ni mo, it's the processes involved, no? How nga ma-release ng kwarta, ha? Pero ang mga katawan are so particular, not about the process kung saan na pag-release, kundili, asa pa dong ning maong 1 billion? Is 4.5 million billion budget not enough to run the affairs of this government? Nga nung naapa may 1 billion. So, ang common nga tao, mangutana, asa pa dong dahil ng 1 billion? Para asa, dahil na? Para asa man ni board member? Okay, kining katong 4 billion plus nga budget for 2021, mauma na, pagpaparehas bito sa barangay nga, mauna yung gitawag na itong IRA. Okay. So, gikan, given na daan, no? Nga ka ng additional nga 1 billion kapin nga loan, wapa man po dinuuna ma-granted. Well, whatever, sige. Project sa... O ano, muna'y project sa katong panubig o sa agriculture. No, why specifics? O may yung panubig, unsa man na manghatag magbomba? Unsa man na maghatag magama magdam? O ano siya, Sir Tibbs? Dihan na i-identify sa taga-technical working group, I think was headed by Engineer Alex Siroje. Mm-hmm. Sila mo'y nag-kuan dito, no? Sila mo'y nag-tanaw dito sa probinsya kung asang mga lungsura ang dunay source of water na pwede na to mainom. Ah, okay. Unya, labi na ani mga lungsod nga nagkalisod og pagkuhag tubig bitaw take for example the town of Bien Unido, Talibon, Trinidad Galing mismo. Unya, sa akong nahibawaan ani murag sa first district murag usara ka lungsod ang dunay naka-appeal ani murag ang lungsod sa Antikira. Mhm. Unya matud pa nga ang pagpamaagi ani kun ang usa ka NGO ni apply for that grant of loan. So tagaan siya og take for example sa 1.1 billion kapin, tagaan siya og 1 million. Mhm. Gamiton to sa panubig nila, unya ang bayad ana, magbayad ang LGU ngadto sa province. Okay, buot ba ipasabot nga kaning 1 billion ipautang ni sa mga LGUs? Very good. Oh, mauna. Mhm. So dili ipasabot nga dole out, no? Ipautang ni didto sa mga LGUs sa mga LGUs nga mangutang. Oo, oo. Okay, sa ato pa. These LGUs are already identified. Ah, okay. Sa ato pa ang gobyerno sa Bohol mangutang og 1 billion para ipautang sa mga lungsod. Okay, motoy akong gisulti ka ganina sa tips nga ang ato ang probinsya dunay mga credit line nga 3 billion which nga ang mga lungsod na to dire dili makaya nila na. Maulagi, ah. So sa 3 billion nga credit line, 1 billion pa ang inyohang giutang. Pero ang ato ani, ang ato ani nga kaning 1 billion nga giutang para ni utangonon po ni sa mga lungsod, para sa tubig. Oo. A portion ani katumbahin sa panubig nga utangon sa mga tagalungsod. Mhm. Unya duna poy portion ani sa agriculture. Duna na bay pamaagi o utangon ni sa lungsod pilay bayad og interest ani o unsa man ni negosyo ni sa ang dating ani mura og magpa-interest og labaw ang province or mura og ang
province mapo muubos og interest hinoon. Paitan og interest kag 6% sa bangko. Pila man ka interest sa lungsod? 5% ba or 7% ba? Oh, ang makato budget ana sentence no ang ato ang budget officer. Mm-hmm. Kay sila may naghimo sa ratings ani sa ilang technical working group na siguro tawagan nila. Kay nakadungog bangod ta nga barato kuno ang pagpalo pagpahuam ana sa ato pa magpaganse ang province murag buto na naon. Manglunta unya ipalon magpaganse kintahay ang province murag ingon ana ang dating. Mm-hmm. So agriculture o bingang tag-agriculture unsa man specific sa agriculture nga kadungan aning 1 billion? Sa akong nahinumduman pag enhance ni sa kasaba and corn production o appeal ni siya unya kadtong giplano sa province nga mo acquire o additional heavy equipments for the enhancement po gihapon sa mga nangadaot na nato nga mga fish ponds bitaw. So maghibi equipments na kay pag-develop sa mga fish ponds. Di ba ang mga fish ponds, mga private man na? Nganong naman sa may papel sa gobyerno, ana, nga private man ang mga fish ponds? Magpaabang? Naiuban po. Naiuban na ng mga fish ponds nga province-owned. Unya, napayuban, as you have said, private. Hopefully, they can also borrow these heavy equipments na doon na po'y rate. Ang private kali is dagko o rate ang private kung mao'y muabang kindahay sa province compared to LGU and LDU. Ah, okay. So, apay lang ang maong 1 billion mang malit o equipments aron paabangan. Murag ingon ana ang dating. Na-appeal na. Kaya na butang mo na dito sa three pillars ba to or four pillars of government ni Governor Artia. Okay. Unya, ang mga ang ato ang budget nga 4.5 naadiha ang 20% development fund. Pila ka billion ang ato ang 20% og 4.5 so mga 800 million something. Dili ko kayo kakuha sa tinyor karon sa times no kaya to lidya ko sod sa among sakyanan giabot sa pagkanawag. Ah, okay. Ang amo ang libro dito sa budget to sa opisina. Kaya nga itong sunod na pangutana unta ana, kana nga itong 20% dili ba di ay enough nga gamiton para anang maong mga butanga nga magkinhalan pa mantagmang loan? Sa akong tanaw sa ito, sumurang dili kaigo. Dili kaigo? Kung saligan lang nato na, no, gali kagahapon during our session, di pagawas man ni Presidente Duterte ang kanang manghatag bitaw o murag pag 10,000 man siguro to maximum sa mga regular employees. Yeah, oo. Na itong nangutana na po ni sa budget officer kung makaigo pa ba niya itong kwarta din ni Jerome Naibilin. And fortunately, maigo pa which is at a worth mga 17 million. Okay, so 20% is not enough. Para sa ato ang mga development agenda na to, that's why na-convince ka nga ang 1 billion loan is okay. Okay. Board member, ako kay hatag ni Fred Araneta Board. Salamat kayo. Salamat kayo. Okay, kung board member, maliti may buntag ni mo, Merry Christmas po in advance, no? Happy New Year. Mayong buntag nung Fred and Merry Christmas also. Okay, so tinuod ba nga ang mga lungsod mo ay mubayad yun sa utang kung kining loan? Tinood ba niya? Oo, tinood na. Ako nang ikasulti na ganina, nabira na yung mga identifying yung mga NGOs na maoy mura ba o naka-avail ang inaong loan. Oh, okay, so aprobado po niya sa mga mayor, bukal? Oo, sigurado yun na approve po na sa ilang sanggunian bayan. Eh, di man po makapataka dito ang mayor o dito without the consent of the SB. Yeah, okay. Okay. Kinsa ang mabayad sa loan, ang LGU yun, no? LGU. Oo, LGU. Okay, bisag unsa ang himoon aning proyekto, mabay pasabot aning loan. Ang akong nahibawaan na nung Fred no, is full water. Waterworks sa mga lungsod na galisod sa dalisay nga tubig di ay. Okay. Magpalain tag-dutay, board member.
Kaning, okay, Mongren. Unsa nakha ang inyong plano? May tungod aning tong collection sa usa ka Mr. Ivan. Hingabot man ni sa atensyon sa sangguni ang pandalawigan. So, unsay atong himuon ani kaha? Actually, na isigutan na atong nilabay nga Martes, na, not yesterday, but the other Tuesday. During the privilege speech of board member Lagunay. Oh, Lucy Lagunay. Gisundan po na ko. Yes. And there was a tackle, mga tagyot-tagyot lang itong mga panagbangi sa pulong lang, di ko din yung away, no? Kining, they wanted na inahanglan doon na yung mga kamatuuran o sa pahimuon ng maong investigasyon. Okay. So, mao ito nga, I even insisted na magsugod lang ta sa gamay nga mga clues kay sa gagnay nga clues, anha na ito makuha ang kinatibukan. Correct. Pero maumang yung nidaog nga kinahanglan doon na nagkita'y facts. So, in the other way, ako sa akong kaugalingon, naghimo ko akong kaugalingon ginagmay nga mga investigasyon. Kana? Oo nga. I have already sent a letter to the provincial treasurer. Nga, nadawat po na ko ang iyang reply sa gahapon and then nangutan ako sa akong suwat nga inindun na ba'y in charge sa treasurer's office na mao'y mo issue ano yung mga delivery receipts. Correct. Oh, mas maayo pa. And then, in case doon na, pwede bang mangayo ko sa mga numbers sa mga delivery receipts na na-dispose na kung kinsa po'y gitang-tagaan. So, and then, sa iyang reply nung Fred, positive nga kining naagyo'y naka-assign pag-issue sa mga delivery receipts in the person of Ma'am Aida Evangelista. Ah, Aida Evangelista. So, dili po... Oo, niya. Napakod siya ay murag staff siguro no niya. Nakalimot lang ko sa first name. Ang di na ko kalimpan niyang last name. Kay very well known man yung last name. Rilampagos. Ah, Rilampagos. Presi. Oo, mo ni kauban-uban niya. Si Presi na. Presi Rilampagos. O niya, wapun is guti ang nga nga Ivan nila? Wala pa, no? Wala pa. Ang akong nakita dito ang mga katong ipantagaan o receipts, no? So, ato na po kung mag-inahinay pangutana ni nilang mga contractors. Pero may bawaan good o kinsa ni si Ivan o doon na ba'y gisaligan ane? Doon na ba'y kalamigitan ane sa Provincial Treasurer's Office? Kay mamakunoy mo, ingon nga ato mo ni Ivan, no? May tungod aning delivery receipt. Okay. Pasalamat ang daan kay imo ning isugdan yun. Kamo si Bukal Lucy Lagunay, no? O uman pa mga bukal niha. Iyawat na lang, malingaw po ng mga Pilipino, mga Bulanon, o waabay gitaguan, o sihag ang pagagamhanan na to. Magpalain mong yapong taga-dutay. O sa mga tinood board member, ang imong sinaligan nga legislative staff, assistant o casual, wadawata sa vice governor's office? Tinood na nung friend. Mau ba? Nga naman? Wala.